O di ka mula ka sir, gukdon di kag sundang. Nato ara manggukod nagsundang. Ay glakaw ra. Sir, lakaw na. Wow naman! Na, nag-inigat na po yung baklaan ni oh. Ayo! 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 Zaman? Uy, sayo ka na ningilang kolektor oh. Ay ma'am, embargo huno na biyaning motora ma'am. Tulo ka bulan na ibita yan eh. Ora, tulo ka bulan naman din na nabitay. Saan man eh? Wala pa ba may kwarta? Palaaga mo nagsikinsa. Pero ang motor, bitay na. Di gini pwede ma'am. Dalon yun naman ni sa kumpanya ng motora ni. Tawagan sila ko kung uyab ha. Jang! Pijang! Sa mana? Nananangilo si sir. Sir, may buntag. Kini yung motor ba? Embargo huno na. Sir, kanang pwede mo ang iyo sir. Ako na yung bayad sa kumpanya sir bay kay sundad lang kung udah kong kwarta. Ay, sir, gini pwede mahangyaw sir ba kay gisaaran naman gini sa kumpanya sir. Repo naman guni. Saan may na to, babe? Wala tayo motor. Wag kita mahimo ani babe. Sir, o di ka mula ka sir, gukdon di kag sundang. Nato ara manggukod nagsundang. Hala! Gugdon na sundang. Ayo, pag yun na sir. Naningil kong tarong ba? Sige sir, ay glakaw ra. Sir, lakaw na. Wow naman! Na, nag-inigat na po yung baklaan ni oh. Ma'am, wala dyo kayo mabuhat. Ani ma'am, trabaho na ko ni. Maningil dyo ko. Naga na ba? Balik lang ko niya. Sige ma'am, mabalik ra ko niya ma'am. Tulungan yun to niya, oy. Asa man ron? Wala, nilakaw na. Babe, mula ka sa ko. Mato sa kumpanya ka dali. Nananay kay kakumpanya, babe. Magbayi kung mutos kumpanya ba? Taka, nagiyawit ron. Siya ka na lang di ko nimo. Ambot ni mo, mula ka na ko. Amping ha. May gani, nilakaw na. Ayo! Ayo! Hi, sir. May gana kinabalik ka. Ingon mo ka ma'am nga mubalik ko. Alay, sir. Ang ganda mo lang. Bayaran ng motor. Sige ma'am. Asa mo tagapit ma'am? Alay, sir. Ayay ka, ilipat ra jud. Unsa man ni ma'am? Bayaran ako motor, sir. Imbasan ni mo ni ma'am? Iharot niya kami ka na. Ya! Imong uya, buli asa. Ano man tan? Basta, uliya lang. Naikauban lain. Let's go. Impas jud tong uyab ni Aron. Nanirado pa oh. Hinaya lang, hinaya lang. Kagilok, ano. Unsa man eh? Ay, wala sir. Nagbinayranay ramig motor. Babe, impas na tong motor.